Brigada News FM. Usa ka grupo natukod dinhi sa Sugbo, pinanguluhan ni Raul del Prado, ang founding chairman sa Anak Incorporated. Inubanan sa iyang vice chairman, Mr. Abadilla. Organisasyon na narehistro sa Securities and Exchange Commission. Organisasyon na wala kay bayro nun sa pagpamimbro ni ining maong grupo. Voluntaryo mo hatag og serbisyo, mo serbisyo pod sa publiko. Magdiangayong pagtatar o pagsalig sa usag-usa, ilabi na sa mga membro. Ug anong gibarugan sa grupo, ilabi na sa mga membro. Andam mo tanyag ug mutabang, heart of service ang moto sa tanan. Brigada News FM. Magtinabangay sa pagpalambo sa mga kalihukan sa grupo, livelihood program ug uban pa ang kaandam sa pag-alagad kaninyo, ang kaandam sa paghatag og ayuda o abag sa mga labing nanginahanglan, ang kaandam sa pagtahod o respeto sa usag-usa ug mag-ampo kita. Ang nagkakaisang kabrigada ng komunidad, Anak Incorporated.